Hello guys, good morning sa mga pidata. Dali na mo di princess. Kaliguan na ng mga hindi na mga hindi na itong kapiso. Ah, Basta salute. okay ka guys. Pangapi ka guys. Batong, okra, talong. Ang kilid na ukrahon. Dito sa talong. Tanaw ko rin sa isa katawo kay humana man siya pangapi. Naana din siya nagdugkal. A few moments later. Umana man siya pangapi, daro na sana siya sayo.
Duol ra ni diri sa balay. Sa Bukidnon kay ang babae dito kay magdaro. Ang babae dire dili mahimo sa Bukidnon. Humok na rin na mak. Dana pagid na sahod sa pita day o. A few moments later. So guys, mayong hapon so karon kay tuwa si Unting dito na daro sa moapas ko. Kaya magnag-nag-nag ta rin. Dalatag tubig kay duol raman. Almas. Kalay nag-exercise na kalay? Ha? Lahapit na ni mga anak ba? Gusto naman karon. Chris, kuan. Oh. Si madam. Nagbati na siya lay. Agoy. Pakati. Na si madam. Na si madam guys ha. Lakaw-lakaw ta. Pagkita ta content. Saan na lang. Umagin itong trabaho. Guys na naiyahang agi ganin niya siya sa buntan. Nga karon kay hapon naman sakto-sakto na po ni sa kabaw nga gidaro. Nakakatulog ko. Kita po dani magnag-nag-nag pud ta. Kay aron pud ang mga sagbot. Well ga daro siya magnag-nag pud ta. Ani taon guys. Nahon nato diri dapita.
Ala. Nag-20 na guys. Why ko bake pinangkalde? Agoy. Uy, dili good ni siya sumak. Among giluto. Ay, na. Ay, kulingan na Guys. kamera dani. Ali diri guys. Uy, dagbang ito lang na Mamuk siya. Duha. Ano man ni utang? Hindi siya Unya na. pang Hindi siya pang bayan. Balikir. Balikir. Pila ni ay mo. Uy, para. Uy, balikin na sa tindahan. Ito. Uy, ako na lang. Pagsaba o magluto ka. Ay, kalabang magluto. Basta namin na wala. Bukin mo ha. Napa ako dito. Dala naman ito. Ay, bawal mo dito. Hindi ako. Dagan da. Tulo. Lima. Oo. Nakang ganit. Kapag ko sa bas. Ano ni kabag among ano dito. Ayaw sa karon din na pa ko trabaho dani. Kana nang wala na pud ikuan mo anha na pud diha sayo ko. Magdaan ka. Booking. Sabak kadaan. Guys, na si auntie na maligya o binangkal. Masigarahan mo binangkal ay binangkal ami ayo. Kanira sa ako. 40 ni. Baliki ko niya hapon. O babalik ko da iyan ni Asma. Ha? Ah. Kami mo ini tiyo ka mo ra siya gumok. Bukak lagi. Kay ang amo tipla kay pan. Sakto gyud ang snack. Ilawan gid. Kay aron makadugang ibalik na ko.
Napakay sobra nga kuan? Inangkan? Moy? Hoy. Aman. Ingkod sa ta. Agay. Snack tag. Binangkal. Kasukas na ka. Sa gani kayo. Alay pundo nimo. Ay sa bukot. Iga, iga mo tanong ko. Pwede, pwede lumagal. Hmm? Ito sa ubos ang magal. Makatulog yung tama na. Bayan sa kurenta. Lami kasi nga binangkal ka pumuk. Lami. Ugma na ni ipatanang mo ug kuan na da. Ay nagnagan og Bos. Ako din nga pa ba? Ano? Sutsirit niya ako. Dito lagi sulod na. Oh. Ta. What? Ya. What? Dah.
Oh. So ginagnag day na ako ang gibuhat. Nagsunod sa mga sagbot-sagbot pero kay kinanlan pa rin siya kuruson. Ana jud day nagnagan ako lang di anam-anam pa kay daghang kayo mga sagbot. So dami dapat guys nahawan na. Dito na pud na. Mapon patanangon pa niya. Dito pa mas. Ito iya pangli. Daro-daro. Kay mintras uwan init nang diri sa among aso. Kumbati lang jud ta. Karon naka dili lisod sa bukid ug kugi ka. Pero tapulan ka ang na pangayoon. Ha! Psst! Ta! Pangayoon gina nimo ug timatanglad. Ngayo kasing silingan. Buhi ka sa bukid balag waray. Kwarta-kwarta. Kumao ka lang. What? Mura siya nagtaligsik tim. Ang baka po rin oh. Paway sa ko pilar ako yung nag. Basta! So, thank you sa mga nag-support na mo sa walang sawang support sa among mga simple video. Daghan-daghan king salamat sa mga nag-support no. Ug sa tanan-tanan sa nag-share ng blessings, daghan gyapon kaya kaayong salamat sa new subscribers and followers. Daghan gyud gihapon king salamat no sa tanan-tanan. Sa mga solid supporters, daghan gyapon king salamat sa tanan-tanan no. Ate from USA, daghan king salamat ate. Ate As from London, daghan po king salamat. Ate Singapore o daghang kayong salamat po. Ma'am Bagyo, daghang kayong salamat sa tanan-tanan yung suporta namo sa simple video. Madam Wari Bukag, daghan po kayong salamat sa tanan-tanan. Og sa mga solid nga supporters, Ma'am Elizabeth, Ma'am Jenny Banuno, Ma'am Giselo, og sa tanan-tanan na wala na ako nga banggiti, daghan kayong salamat sa tanan-tanan ninyong suporta namo no. So dili man sad mi makasweldo ug wala po'y mag-support namo. So daghan gyapon kayong salamat no, daghan giging salamat sa tanan-tanan no. Ug sa among mga simple video, daghan gyapon kayong salamat. Mao ra gid amo ang
mura jud ang among kuan na magpasalamat ra jud ni Permi na hope na dili pod mo puraan sa amo ang mga video, no, sa mga sample video dili mo puraan o unta tagaan mo diha sa mga kabaskog sa Panlawas, inubanan man sa inyohang mga tagsa-tag sa kapamilya ug more blessings na moabot sa inyong kinabuhi ug bantayan mo sa adlaw-adlaw nga paglakaw-lakaw, no, bantayan tang tanan kay wala ra bata ka nang agampo lang jud ko Permi, no, ang ako ang makuan sa inyo, ang ako nga balo sa inyo ang pagampo ra gid pud na unta tagaan mo kabaskog sa Panlawas diha, palayo mo sa mga katalagman ug sa mga disgrasya ug more blessings na moabot kaninyong tanan kadyo kay nang kabaskog ta sa Panlawas ug dili ta pasagdan. Dili ta pasagdanan sa atong paglakaw-lakaw, protektahan ta permanente. So daghan gyapon kayong salamat mura ginakong ibalos kaninyo ang pagampo ug sa akong mga followers. Unta dili magsawa og mga kuan labi na karon mga trials no. Ang mga negative nga kuan nga gugol ang jud ta basta tinarong lang. Ang jud ta magkuan. Kaya ta pawala sa paglaom. Kaya naagid tay maani dana. Kaya naman jud ang tao man jud na may lahi man. So bahala na mo og kana bitong uban nga mga negatibo nga inana nag-abot nila kato gani ang isyu, nag-abot na to nilang na banggitan silang iba. Kay kontra wa day kontra di mo to kontra di mo kumudumot sa tao pwede ko kalimot di mo kumudumot na istorya ramang kung unsay ako ang di kana bang unsay akong ika-comment bitaw mo istorya ko pagkuman wala kay ang kontra nga dili na ginakuan ang among mga bata dana nga mga kuan ini ang mga classmates mga classmates na usahay ay kana ako hang bata kana si Loyloy usay si Bunsoy dito makasakay siyang classmate pod so si Loyloy ra usa unya mataymingan pod nga ang ilaha pong bata nagkuan pod kana ang makapangas o kanang manakayan ba so kuan po na si Loyloy magpasakay sa ana ra ba wala ni kuan na ng kontra samok na yung kinabuhi ang atong importante nga atong kaugalingon ato ang atimanon nga makakaon atong mga bata adlaw-adlaw makapaeskwela ta tagaan tagkabaskog adlaw-adlaw o mga panginhanlanon nato ana ra wala ni kontra nga anak turok batok-batok yun wala lisod tapoy kinang magkapuyan ko na mag-inusara ko sa ako magtanom-tanom karon basta ting eskwela aw kami ragid magkumbate dani pero og wala sila mga bata kauban siya papa katong datong Domingo kay nagpamili din pakakuha gapunta pakakuan nga puntag content kay kani sila kamao naman sila kamarol sila sa tong trabaho kuha na sila video di naka-upload edit na lang din pag-abot nato ay edit na ko unang ako ana dayon ang kuan ilaha so nahuma nami guys mangula nami hapon naman do kana mauna iya pa nang patanangon hala ang daro tura lagi ni butang dito patanangon pa na niya ana din niya utruhan pag daro ug matanang na so nahuma nami sa amo ang sayang pagdaro nya nag ko so daghan kayong salamat nya patanangon pa na niya humanda nagtanang utruhan na niya og daro i-cross na niya aw tanom na dayon amo pa nang nagnagan limpyuhan pa na namo
Richmond! Lalala sa ibang-ibang. Bang! Long! Sinilas eh. Uli na ka, hurot imong parinda, Long. Ala, grabe lalay. Tulumang kabukli, no?